Mayong buntag, kalibutan, mayong udto, mayong gabi sa tanan nato nga mga suking tipaminaw diri sa atong pagtingkay sa kamatuoran. Ato nang tun-an higala ang mga pamahayag mahitungod nining larawan nga gisgutan ni Windel Talibong, usa sa atong mga amigo, mga higala nga dili sulpot matud pa nila nga kami may dili sulpot, kamo mo sulpot. Ato ng tagaag pagtagad mga kapaglaom ha kay para nga makuha nato ang gipasabot mga higala sa balaang kasulatan, no? Kay importante kaayo mga kapaglaom, mga higala nga ato kining masabtan sa pag-ayo, no? Kay isod sab kaayo mga higala nga uh, atong mapatalinghugan nga dili nato tubagon. Kay ang ilagong pagtuo higala nga kita mo'y nangasayop nga imbes kita'y nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, no? Ang una niyang teksto nga gigamit higala kining unang teksto ni gamit niya mga kaigsuonan atong tan-awon. Ang buhat 14:11-19. Yan ang gilitok higala. Matud pa, nang makita ng mga taong bayan ang ginagawa ni Pablo, sumigaw sila sa wikang likaw niya. Nanaog sa atin ang mga Diyos sa anyong tao. Tinawag nilang Zeus, si Bernabe at si Pablo na may Hermes. Okay, ang pamahayag depensa ni Windel Talibong mga kapaglaom nga ang pagyukbo ni Cornelio, pagyukbo si Cornelio, gibadlong ni Pablo kay kuno kay si butangan na tug kuno kay wa may klaro nga si Cornelio usa ka hintil nga nagtuo nga si Pedro Dios muna nga gibadlong. Apan ang pangutanan niingon pas Pedro nga ayaw pag yukbo nako kay dili ko Dios. Ang gingon niya bako diha, bakod bangon kay samar ko nimo. Oh. Kung pasabot mga higala nga kung sama tao dili pwede magyukbo. Okay, samar man tao. Tao nagyukbo, tao sa dili kay nagpasabot niya nga ay yukbo nako kay parehas ta tao. Oh, Ingon siya, ay yukbo na ko kay parehas rata. But pasabot kung parehas tao, dili ang yukbuan sama ni Maria. Dili siya ang yukbuan. Mugisgot po kang Kristo, ah, kay Dios lagi. Pero ilan naman ang gikon atong na nakita na to ang video sa ilang lecturer nga pare, nga mistiso, nga dili ginamao ang larawan nga Dios, ah, dili na mao na magkiskis, dili na kay Dios na. Na nag-kiss man sila sa tiil ni Kristo. Kiss man sila. Kunya, nagunahon na sila nga buinason sila, komodor, mo kiss sila sa tiil ni Kristo. Diyos, mga higala, di ba? Ang Diyos, sumala sa unang Korinto 4, dili tinuod ni Diyos. Pasabot, Diyos. Sama karon si Pedro, dili man na Diyos. Yukbuan ni mo, Diyos na siya. Si Maria, dili Diyos. Kana pong si Kristo ayok buwan na muna kay Dios mana. Dili gyapon na kay artista mana. Dili man na mao. Ningon sila nga katuding gidala-dala. Kinsa may nakakopya adto. Nangamatay ito sila nakakopya mo adto nga gani kanang salasapir dili man gyud na original gikan nas Italy, no? Atay istorya na mga kaigsunan. Holy Story Philippine Edition, page 145, no? Nanda mabasa. Okay. Karon arita sa ikaduha mga kaigsunan nga teksto wa man ni magisgot pug ano wa po ni magisgot higala o kining wa po ni siya magisgot og kining larawan wala ni magisgot ang iyang teksto larawan nga okay ang larawan. Ang ikaduha niyang teksto Juan 12:26, if anyone
serves me, he my Father will honor. Ang abot niya pasabot nga atong tahuron. Mismo daw ang amahan nagsulti nga atong tahuron ang mga alagad nga nag-alagad ngadto kang Kristo. Ang amahan nagsulti nga atong respetuhan, atong alagaran o ang amahana. Sabi niya, ang amahana ang nagsabi nga igalang natin ang mga alagad ng Panginoon. Ang alagad ng Panginoon. Pero wala magisgot higala ang teksto nga magbatunta og larawan. Kay mismo gani sa New Testament sa mga apostol og ni Kristo, wala diyan na maging si Kristo, atong Dios. Wa man sa mag-ingon nga himuig kunyog larawan. Grabe naman mga kapaglaom, mga higala. Wa gid siya makatugon nga himuig niyo kog larawan ha. Wala gyud. Parang ang Old Testament kay gisugo si Moses, di ba? Pero si Kristo nga diha na gyud ang mga apostol. Wala gyud mag-ingon si Kristo nga mga apostol mo adto na kog langit himuig kunyog larawan. Hindi nagsasabi si Kristo, kapatid, nga maghimo o magawa ng larawan para igalang. Kayo lang ang mga Katolik ang nagsabi diyan. Hindi ang Biblia. Ato nang matunan ron tatawd na higala katong bitin nga giisa. Gidugmok ra ba to? Unya si Kristo ra gidugmok. Inyong larawan dugmok ko mga suko man mo. Gidugmok to mga kaigsunan. Human adto gidugmok. Okay, arita sa ikatulong nga teksto mga kapatid o mga kapaglaom. Ikatulong nga teksto higala. Okay. Katulong teksto. Katulong teksto. John 17:10. All mine are thine. All mine are thine. And thine are mine. And I am glorified them. Ingon dre, ang tanan ako imo man. And thine are mine, and I glorified them. John 17:10. Itong basahon, binisaya nato at higala. Ayon dire, ang tanan nga mga ako imo, o ang mga imo ako, o diha kanila napasidunggan ako. Ito pa mga kaigsunan, emphasize nila nga okay ra ang mga santos atong tahuron kay iya man sa Ginoo. Pero wala mong giskutin ni og larawan. No? Ang kaso gud ini Mr. Windel Talibong nagisgot og larawan. Wala magisgot og paggalang nga mga buhi kay natural na bisan kinsa ato nang respetuhan. Pero magisgot ta og larawan, unya gidinay ninyo nga wala mo magsimba, pero kung nagtuo gid mo nga kana balaan, yan ang inyo mang panamastamasan. Inyo mang tugutan nga magsayaw-sayaw diya sa bunok-bunok o kining pit senior nga hilabihan daghana sa mga senior santo ninyong nangapildi. Isayaw-sayaw. Kaswaig naman kung tinuod manggaling na nga kanang inyong larawan usa ka hulagways balaan. Unya inyo lang tugutan, wala ninyo mabadlong kanang mga panahon sa pit senior kining sinulog diya sa Cebu. Usa sa mga si Attorney Bacalso mo angay, usa ka Catholic defender nga isayaw-sayaw kanang santos kunuhay ninyong larawan. Mo di mo maluoy ana. Pila ka gatos ang nangapilding santo ninyo, usa ray nakadaog. Kung tinuod manggaling pero di mo gud tinuod. Mo nang wa isa pa yan mga kaigsunan, di ba? Arita sa ikaupat higala. Ikaupat mga kapaglaom nga teksto nila. Matud padre sa unang hari, arita sa Old Testament, mo naman ila. Basta gani larawan dagan na sila Old Testament. Pero ila binanggingon mga higala nga ila binanggingon nga wala na nang mga daan tugon
Ah, kung sa Tagalog pa, wala na nang, hindi na tayo mag-aral sa lumang tipan. Luma na yun. Are, okay. First King, atong tanahon ni Gala. 8:54. Iyon dire sa Binisaya, mga kapaglaom. Og maukadto nga sa tapos nga si Solomon nagpangamuyo sa tanang pag-ampo og pakiluoy kang Hiuba. Siya mitindog gikan sa tubangan sa laran ni Hiuba, gikan sa pagluhod sa iyang mga tuhod uban ang iyang mga kamot nga gibayaw ngadto sa langit. Sa may problema ni Mr. Talipo. Wala gingon din ang larawan. Kunya, moingon ka nga kamo na may mga altar. Altar nga mga ihiwanan man kining altar sa panahon sa daan tugon. Ihawanan ni sa halad nga tabon sa sala. Dili ka ng altar sama nato din nga naas kwarto. Ha? Ihawanan ni mga higala. Pagpuno na magkasusubo sa mga kaigsunan. Kay wag taon sila makasusi ini nga dili gyud na mao ang ilang mga pagsabot. Kunya, Old Testament gani. Naamong gyud si Kristo uban man gyud palikon nako. Na ang mga apostolis pagkayab ni Kristo diha gyud. Wa man magingon si Kristo himoy ko nyog larawan na kay nya inyong tawron. Wala mga kaigsunan. Kay bawal ka na higala nga himo ni anang mga larawan mga kaigsunan. Akatuding kirubin lagi himo man to. Inod mga kaigsunan. Pero siya may sugo nga himuan ninyo kinakitimaan ba nga naa dito ang napulo ka sugo nga dili magkasumpaki na man itong gidili nga larawan unya jackpot ra pud to mga kapaglao mga higala nga pag yukbo o pag kining pagampo nga natunong dito sa arka dili gid sa larawan sa arka ang giingon niya ang arka na alay kerubin. Na sulag maara to kay kini magluhod ta bisan asa ta okay man na. O, dili pareho. Kagi, kinsa magiwa kagi, Mr. Talibong ug Katoliko. Igikan ko diya. Nagtukan mag-ampo ta nga. Mulingi utang nga nailarawan, tutukan ito ginoo. Di amang kamukan. Di amang kamuhangyo. Lahi nang wala ka, nagsimba ka sa espiritu nga way giisip nga naay bungbong ba niya unsa ba na. Kay direct to the point ito sa langit, mga kaigsunan. No? Perting klaro, higala. Arita sa ikalima nga teksto nila mga kapaglaw nabay larawan. Exodo 25:19. Kung sa gingon di higala. 25:19. Iyon dire. 25:19. Og magbuhat kag usa ka kirubin sa usa ka tumoy og usa ka kirubin sa lain nga tumoy. Sa nayon gayod sa halaran sa pagpasiguli magabuhat ka og mga kirubin sa duruha ka tumoy niini. Og ang mga kirubin magabuklad sila mga pako ibabaw nga magtabon sa laran sa pagpasiguli uban sila mga pako ang ilang naong nagatubang sa usag-usa magatan-aw sa laran sa pagpasiguli ang mga naong sa kirubin. Ibutang mo sa halaran sa pagpasiguli ibabaw sa arka. Sulod sa arka igabutang mo ang pagpamatod nga igahatag ko kanimo. Wala man mingon. Higala nga naghimo og larawan para sa simbahan. Para diha sa arka, di mailahan mga igsoon. Gisugo mong saguto. Ha? Gisugo mo sa to, wag ta sugo adi agod sa bagong tipan. O sa bagong tugon ni Gala nga magpahimo si Maria o apostolis ug mga larawan. Butbuot mo ni ato. Ha? Butbuot ni ato. Wala man sila magsugo nganong tuman man kang wa man kasugo. Unya, moawat ka sa mga Hudiyo. Ikaw rin kaya po nag-ingon nga mga sinagoga mo ni Satanas kay nagsunod-sunod mo sa pagtulunan sa mga Hudiyo. O, ato pa, kamo na mga Hudiyo karon.
Wala higala kaysa naamo gyud mga templo sa New Testament. Nga nung wa may mga larawan lagi diha. Ay mo pang gipasiatap nga panang inyo nagduda ko ni ana, no? Nagduda ko ni ana nga budiga ng inyo. Dili siguro na templo. Hmm. Naamo gini sulod mas Kristo sinaguga, sulod man siya sa mga dagko nga templo. Wa may mga larawan dito. Ha? Buot lagi. Hmm. Arita sa ilang ika unom nga teksto kapag laom. Salmo 92:12. Oh, sige ngon. The righteous shall be flourished like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. May kwan may larawan diyang ito. Himuan si Santo Niño, himuan si Kristo, o usa ka larawan. Wala man, di ba? Oh. Muna nga lisod higala, di ba? Okay. 12. Ang matarong mulambo sama sa palma, mutubo siya sama sa sidro sa Libano. Wa man maging kapag laom, wa man mingon Dong Windel o Brother Windel nga maghimo taglarawan. Wa man nang palma. Kay naghimo-himo magud magkuan pud na palmang inyo, lukay man. Oh, lukay man no nang mo nang wala gyapon nagisgot og larawan nga gitugot sa ato. Wala. Palpak gyapon mga kapaglaw. Oh, arita sa ika-pito. Ika-pito nga teksto nila. Salmo 138:2. Oh, sige ngon dire. 38:10. 38. 38. Magasimba ako patumong sa imong templo nga balaan. Og magahatag ako og mga pasalamat sa imong ngalan tungod sa imong may gugmaong kalulot og sa imong kamaturan kay gipadako mo ang imong pulong ibabaw sa bug-os mong ngalan. May larawan din eh. Nagisgot man templo niya. Isgutan nyo nga templo na mga larawan. O, ato pa, nabutang lang nato ni mga higala og mga bana-bana. O, dili. Sa New Testament mga kaigsunan, wala na gid na didto. Kay sa panahon ni Solomon, panahon ni David, kung kwaon gyud mo ang istorya ani nila, no? Ang mga asawa nila nagdaog mga Diyos-Diyos gibutang sa mga templo. Ang iyo ba nga asawa mo kunin mo pwede magbutang kog Diyos din na sa templo. Total ako ra mag-ampo ana. Pasahon na kunin mo kung may time ka i-search sa nimo. Mr. Windel, i-search sa nimo na kay time. Nganong may mga larawan ang templo ni Solomon? Nganong larawan ang templo sa panahon ni David? Kinsa man tong mga larawan? I-search mo na nimo kay i-search na mo ni mga larawan man nga gikan sa ilang mga asawa. Kaya gidala kay di man to mga Hebreano na ilang mga asawa. Nagdaog mga Diyos-Diyos, tas templo. Ato pa na daghan na kay dito kay daghang mag-asawa, kung sa kalibo ang asawa, di sa kalibo pag puno na dito sa mga larawan. Unya mo din na inyong basihan nga mo na ni kay nailarawan ang templo. Basa din mo Salmo 138:2 nga magasimba ako patumong sa imong templo nga balaan. Pero Old Testament wala gyud ingon sa New nga ano bang labas pa kay ingon sa Kristo nga ay mo ikon yung larawan kay moadto na ko sa langit. Karon higala arita sa ika-8. Filipos 2 10 hangtod 11. So may gingon dire. Binisaya dire mga kaigsunan. In English din That at the name of Jesus, every knee should bow. Ang mata, pinagi sa ngalan ni Jesus, matag tuhod,
luhod, no? Every knee should bow, matag tuhod ug mga luhod magayukbo. So may nana, personally man larawan ang giingon diya sa Pilipos, no? Mahalagi ni ron. Merang sumpay-sumpay kay kunuhay na ay mabasa. Ato pa nyo, litra po litra. Ay, litra po litra. Dos. Amo tayo kaniyo sa Kwanisya. The Jews Bible. To 10:11. Aron nga sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod magapiko dito sa langit, dinis yuta o ilalom sa yuta, ug ang tanang dila magasugid nga Ginoong Hesukristo alang sa pagdayeg sa Dios nga Ama. May larawan ani. May larawan Mr. Talibong. Tinood na magluhod, pero nasa ka magluhod, itugot gina siya. Pero dili kay isipon nimo nga diya ka magigstorya nang di mo tingog. Ginoo, palugi ka sa kong problema. Sikag SOS. Kisa may ko na nga dati gud ta diya mga tao ko sa Ginoo adto kita magtinutukay itong mata sa Ginoo kuno ay mata sa larawan. Tanawa to si Chris Aquino nga atubang sa mga larawan. Itutukan niya ang larawan. Kabalo ka kung si ampo niya to. Klaro kay ampo niya to nga mo na akong problema. Na diha nga kung pwede na mag-ampo nga dili sa larawan. Yan ang anha mo kita sa larawan. Tapos kung sulagma nga pagluhod nimo dito ampo, natunong nga may larawan diha. Dili mo gina mo tumong nimo sama atong nag-ampo o nag-atubang sa arka. Arka ang giingon na dili larawan. Arka. Ang arka may larawan lang pero wa gilitok diha nga larawan. Exodo, na ilang kon Exodo mga kaigsunan. Exodo 25:19. Arita sa kasiyam ng teksto. Sa Juan sa ta. Juan 3:14-15. Siya. 3:14-15. Tagalog, at kung paanong itinataas ni Moses sa ilang mga ahas, ang ahas ay ngayon kinailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya at magkaroon sa kaniya ng buhay na walang hanggan. Ang ilang pahayag na sabihin ni mga kapatid, mga higala nga giisa mga nitong bitin nga nagkahulugan kang Kristo. Mo po di isa po ang anak sa tao diha sa iyang pagpagamatay sa Kalbaryo sa krus. May larawan na nga tinuod man gito siyang giisa. Kadtong larawan nga bitin nga mutan-aw didto nagsimbolo kadto nga sa anak sa tao si Jesucristo. O kanang giingon din sa Juan 3:14-15 mao na ni ang katumanan sa gisulti nga malansang si Kristo sa cross. Wala mag-ingon nga malansang si Kristo himuan siya og larawan nga gilansang sa cross. Oy. Alpak man kapatid. Alpak yun sa saon. Arita sa ikanapulo. Ikanapulo. Arita sa ikanapulo mga kapatid. Ikanapulo nila. Ang gingon nila higala kining Galacia 3:1 nga nagdada kuno si Pablo og kining larawan ni Kristo placard. Galacia. Sa Living Bible daw na, Living Bible. Pero lahi man ang kahulugan sa gisultis Biblia. 3:1. Mga Galatianhon nga kulang sa pagsabot, kinsabay naglamat kaninyo sa tubangan sa inyong mga mata. Si Jesucristo matinaw gitpadayag nga linansang sa cross.
Wala ingon rin nagdala-dala og larawan as a living Bible na anhan sa kas paraphrase. Paraphrase man na windil. Di ka pwede diya, kikipunan rin na, kay katoliko ang nagwana na. Di pagtanaw nila nga sa tubangan sa Kristo matinaw nga gipadayag, pag yung gipadayag, ila na yung paraphrase, ang paraphrase gidungagan. Sumala sa ilang pagsabot nga nagdada si Pablo og placard nga si Kristo gilansan sa krus. Wala man dire bisan nga sa Good News Bible wala. Oh, di dagan kag paraphrase. Sa ubang pinulungan nabugos na. Di ba? Kay ipuna naman kung walay punanay wag tay mahimo dia, no? Kay ang meaning ana higala mga kapaglaom. Ang Galatia 3:1 up to 9. God relates to us by grace. Number 1. Ang meaning sa verse 1. The crucifixion of Jesus shows that God relates to us by grace. Wa magingon nga to make image of Christ relates to us by grace. Sungod siya pagpakamatay, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Grasya, kaluoy. Number 2, your own experience shows that God relates to us by grace. By grace, gyapon, verse 2 up to 5. And number 3, Abraham experience shows that God relates to us by grace. By grace, gyapon, verse 6 up to 9. Ang gipangsabot, ana. Sa verse 1, imong gigamit, nga nagdaog larawan, wala ang giingon sa pag-relates may tungod sa grasya the Christ or the crucifixion of Jesus shows that God relates to us by grace. Mo nang gipasabot anang Galatia dili larawan, no, dili larawan mga higala. Mo na gipasabot na. Di ba? Sinabot na ta. Ingon ba yun? Joshua 7:6. Ano yung ila? Uswe. Siu this way. Si Uswe, mga kaigsunan. Gaan itong pagtagad. Atong na may mga Diyos Bible dili atong basahon. Okay. Sa English. Then Joshua tore his clothes and fell face down. Joshua yang gihubo ang iyang jacket, yang kupo, unya miluhod to ground before the ark. Diha sa dili pa ang arka of the Lord remaining there till evening. Elders walay larawan niya hapon. Bagsak niya hapon ta diha windel, no? Kamo man kay dili sulpot. No, mo magkadimao gyapon, no? Ang gyapon magkadimao. Sigisgot ang mga teksto way larawan. Arka ang giingon diya, dili image, dili kirubin. Arka. 7:6. Sabi saya dire Good News Bible. O gigisi ni Uswi ang iyang mga bisti og mihapa sa yuta sa tubangan sa arka ni Hiuba. Arka ni Hiuba dili larawan ni Hiuba. Hangtod sa kapunon siya og ang ansyano sa Israel. Wa gyapon. Amat kayo nga wala gid sa ano. May naman tag nahiling na to mga naag, no? Wala man gyapon mga kapatid, no? Wara-wara gyapon. Mo na mga higala. Okay. Mo na mga kaigsunan, no? Ang uban higala, moingon sila nga ato ra mo nang masabot na Jerry. Napay teksto mga kaigsunan. Roma 1:25. Ngano man nga dili man ta pabatunon og larawan. Sapagkat pinalitan nilang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan o sila'y
nagsisamba at nagalingkod sa nilalang kaysa lumalang na iyang pinapuri magpakailanman siya nawa. Sa kuno nga giilisdan ari na in English diri mo kay sunan. No. Who changed the truth of God into a lie and worship and serve the creature more than creator who is blessed forever. Romans 1:25. Ganong gilisdan man. Tuwanan mga igsunan. Kay nagtumo ko sila si Kristo, dili mo na si Kristo. Ganong naman lagi inyo po. Di na si Kristo, mga artista na. O, model ba? O, nga, atong isipon niya, nga na ang hulagway ni Kristo. Pero dili na si Kristo. Munang dili na sa yukuan. Dili na siya ingon niya ba dito ka mga yung pasaylo niya magkiskis ka sa tiil. Wala na. Malabo na na. No? I-change na ninyo na ay Diyos sa langit. Wala ninyo gipon. Amor man na. No? Matod pa sa ilang lecturer nga kung imo muhikap kuno ka na og mo samara nga nakighikap ka sa Ginoo. Samara sa ato padili unya kigibawal mas Biblia. Mo nagingon sa Marcos 7:8 nga nabiya na noon ninyo ang kasuguan sa Ginoo. Kaya inyo man gipadako ang kalagdaan sa tao. Pa. Klaro man gina. Sansaon mga higala. Napagyon, buhat ni City 29, nga no, ningon ani, mani, saying therefore that we are the progeny of God. Kag kita, mga kaliwat man sa Diyos, we ought not to imagine, dili na to ipakisama nga ang balaan nga Diyos o balaan nga mga binuhat atong ipakisama sa gold, pakisama sa silver, dato ka gold na ang mga larawan ninyo, silver o dato o pobre, apato na lang ikulit. Like something sculptured kanang hinimo by the art, mga unahuna, mga hinimo, nga contrivance of man, mga unahuna, mga unahuna lang sa tao, mga imagination lang sa tao. Mauna si Kristo ninyo. No? Mauna ang Kristo ninyo. Nga bana-bana lang kay wa mo'y sundugan original kay wa be kamera sa una. Ngayon, nam lagi nag-placard, lagi nagdadag picture. At tumakas para press, puno ra man na. Sa original wala man na. Watay ko ay, no? Ay, Binisaya. Atong basahon mga kapaglaom. Buhat 17:29. Yon dire. Kay kaliwat man di ay kita sa Dios nandili nato pagunaon nga ang pagka-Dios may samas bulawan og salapi o bato nga minugna sa kabatid og sa paghanduraw sa tao. Handuraw lagi sa tao. Pero windil. Ano inyo mong ipugson? May nga ba mga pagtuong Katoliko? Sa mga pagtuong Katoliko. Inyo rabito ng pagtuo. Kaya sa Bible wala man. Ha? Imong gigamit o nagagteksto nimo Josue 7:6 o buhat 14, Juan 12, Juan 17, Ezekiel 41. Wala na din na. Samot na sa panahon sa Kristohanon. Wa gyud magtugon ang mga apostol. Wa gyud magtugon na kan may mga obispo kuno sa una. Obispo giangkon nila nga ni obispo sa una. Dugon ang mga apostol nga buhatin ninyo mga larawan. Wala, kamukha-mo ra man gud na. Kamukha-mo ra diya. Gawas ko siguro, naghimo-himo mo din na. Gihimo niyong visual, magwali mo. Tama sa Adventist ba? Nga na makita din na visual, makita nila. Pero wala na yung tanto na yung mga picture ana, pwede na ipanglabay. Di ba? Pwede na siya dauman. Kaya nga naman, dili nang ipasabot niya, maugin na ang panagway ni Kristo, naggamit lang tag mga visual ka nang makita. Unay tinuod na. Kaya lang dispensya ninyo, mga Katoliko, pero saan mo mong ginitinuod, yan na mong mo makalupag.
sa kamatuoran, sa sao pa niyong lubag, yan na ninyo malubag. Kaya nga naman, yan nabitaw si Kristo, wala man magsugo siya. Ha? Wa man siya magsugo, himuy ko niyong larawan. Kaya po si Maria, wa po magsultis Maria nga, himuy ko niyong larawan. Samot ng mga apostol. Hindi mo mga apostol, mga matay, himuy ko niyong larawan. Wala. Inyo rin ginambot-buot mga Katoliko. Kaya katong girubin, eh, ito kay kisugo. Ito, no? Paabot mo suguon mo. O, paabot mo nga kung suguon mo. Sama ni Moses. O man ni Moses ato, naghimo ba siya glain? Wala. Nga naman, dili siya magbutbuot. Kung magpahimo ang Ginoo, naghimo. Wa man nakisamay kisugo ninyong ningon ang Ginoo nga, oy Wendel, paghimo og larawan. Wala. Kay naa na, oh, okay kayo kay kisugo. O naagad betas balaod si Ginoo. Naata sa balod under the law ta. Roma City 1, makabuot ang kasuguan kung buhi pa. Buhi ka pa man Windel, nag-ingon ba ang Biblia nga, nag-ingon ba ang Ginoo o kasuguan na sugos Ginoo nga maghimo mong larawan nako ha? Ano himo ipon ang mga apostol? Wala way sugo. Muna kun way sugo nga nang hituman man mo. Nganong naghimo man mo nga wa mo mosugo ah. Naot kong masabtan ni mo ni pag-ayo ha. Salamat kayo. Kung gusto ka makig-ergo, makigdebate personal, ay ang iyong kasako. Pero binisaya ta, para bang patas ang laban bagay. Tagalog di ay. Kabawa ka ng Tagalog. Pero ang problema lang diha kay muna pa ta, tam kuno na stubag, muna ta si Tagalog. Siya lang ta, kay naaman may mga debater nga mga Tagalog. Punta, piece to piece, okay naman piece to piece karon, no? Hmm. Ato nang debatihan, okay ka na, larawan. Larawan, atong tema. Matudaan nimo nga gitugot ang inyong mga larawan. Tugot. Ayaw to, o dili inyo kay sa Hudiyo man to kanang inyo gyud. Kanang nag-angkon man mo Kristohanon kay sa mga Kristohanon naman kana. Kanang sa Kristohanon nga gisugo mo nga inyo ha nga gisugo mo nga mahimo ang larawan si Maria o si Kristo. Tama ta. Mo na atong kasabutan pero kung gusto kit mo online pwede ra gyapon. Oh, pwede ra gyapon mga kapaglaom. Walang tigong panahon, salamat kayo sa inyong pagpakiguban o manghinaot ko mga higala nga sa tanang panahon magpasensyahay ta. No? Nya, kung doon na sa mo'y panahon, iling-hiling sa no? Iling-hiling sa ta, pastor pa na, kaya kasi bisan gani si John de la Piña, inyong giingon nga pastor, ito nga pildi kunuhay ninyo sa debate, mingon mo pastor, search mo, kay di ba mga pastor, oh, ako ron, ngayon po mo pastor ko, dili, usa lang may sa mga debater sa Seventh-day Adventist. Salamat kayo, o siguro natubag ang mga gumunhap, nga pangutanang gumunhap sa mga tao, nga nganong may larawan man sila, nganong may wala man may larawan. Oh, di ba? Salamat kayo. Thank you very much. Ang Diyos panalangin kanatong tanan. God bless. No, mga kapaglaom. Okay. Okay.